Kapin sa 2 milyones ka pesos nga danyos sa 40 ka pamilya na wagtangon og Pinoy-anan tungod sa sunog sa Basak San Nicolas, Cebu City. Alang sa mong report, Brigada Alan Tangkawan sa Brigada News of Cebu. Ibrigada mo! Brigada Live Report! Mukapin sa 2 milyones ka pesos ang gibilin nga danyo sa sunog sa sitio Saiko, Barangay Basak San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo, alas 5 sa hapon, Huwebes, Hunyo 27, tuig 2024. Nga girespondihan sa mga kabomberoan sa Dakbayan sa Sugbo, matod ni SF-Auto Wendell Villanueva sa Cebu City Fire Station. Ang kayo nagsugod sa balay ni Edwin Tamara, nadawat ang alarma alas 5:11, narespondihan alas 5:18. Giisa ang unang alarma alas 5:19, sa alas 5:30 giisa sa ikaduhang alarma. Nakontrol ang sunog alas 5:58 ug napaong sa alas 6:26 na sa gabi. Ika-report usa ka residente nga si Michael Corpus, 44 anyos, minyo ang nakaangkon og second degree burn human napaso ang duha ka kamot. Dugang ni Villanueva, 27 ka balay ang apektado sa mao nga sunog, 21 nini ang naugdaw samtang unom ang partially burn. Dunay 40 ka pamilya ang apektado nga misumadag 108 ka individual. Sa kinatibuk ang 700 metros kwadrados nga gilapdon nga naapektahan sa dakong sunog, nagbilin og kapin sa 2,000 ka pesos nga danyos. Ang mga pamilyang nasunugan nga nagkinahanglan og tabang giasikaso na karon sa Barangay San Nicolas ug sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Brigada Live Report! Task Force gubat sa baha, may sugyot nga patabangon sa pagpanglimpyo ang mga nagpuyo sa kasapaan. Brigada Henry Luke Vestil III sa Brigada News of Cebu sa maong report. Ibrigada mo! Brigada Live Report! Gisugyot sa Task Force gubat sa baha aton silang gihimong debriefing nga patabangon gyud ang mga nagpuyo daplin sa mga kasapaan sa pagpanglimpyo ug didaan nga igo lang sila motanaw sa mga river troopers. Ang maong rekomendasyon iduso sa Task Force gubat sa baha ngadto sa buhatan sa Cebu City Environment and Natural Resources Office. Gapatawag sab si Engineer Charles Villagonzalo kinsa mong operation head sa Task Force gubat sa baha ug panagtigom din gitambungan kini sa mga deputy river commanders sa 8 ka mga sapa, mga team leaders ug river troopers sa Task Force gubat sa baha. Gituyo ang maong kalihukan aron matapok ang nabantayan sa mga sakop sa Task Force aron mas mahimong epektibo ang sunod nga clean up nga ipahigayon sa umabot buwan sa Setyembre. Samtang nasugatan nga kakulian sa Task Force gubat sa baha moong wala gibahig nga mga basura ngadto sa malata ug dili malata, ingon man ang kakuwang sa mga garbage truck na muhakot sa mga nakolekta nga basura gikan sa mga kasapaan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Henry Luke Vestil III sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Brigada